Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Mayong hapon Mabinay, mayong hapon Negros Oriental, Negros Occidental, Guimaras, Dumaguete City, ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw niining atong programa nga giuluhan og ang putling ebanghelyo. Kini ang inyong igsuon og higala sa kahanginan si Pastor Jeremias Lauri Hangad sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines, dinuyugan sa iglesia nga nag-sponsor niining atong programa, ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite. Ang atong teksto ning takna sa kahaponon makita sa Mga Buhat kapitulo 15 bersikulo 1 hangtod sa 12. Ang giingon diri: may pipila ka tawo nga nangabot sa Antioquia gikan sa Judea ug nanudlo sa mga kaigsuunan. Sila nag-ingon, dili kamo maluwas gawas kun mudawat kamo sa seremonya sa pagtuli sumala sa gisugo sa balaod ni Moises. Dako kaayo ang pagsupak ni Pablo ug ni Bernabe niining pagtulon-ana. Busa gikauyunan nga si Pablo ug si Bernabe ug ang pipila ka mga tinun-an sa Antioquia mangadto sa Jerusalem aron makikita sa mga apostoles ug sa mga kadagkuan bahin niining butanga. Busa gipagikan sila sa simbahan ug sa ilang pag-agi sa Phoenicia ug sa Samaria gisugilon nila ang pagkakabig sa mga dili Hudiyo ngadto sa Dios. Kining balitaan nakalipay kaayo sa mga kaigsuunan. Sa pag-abot nila sa Jerusalem, gidawat sila sa simbahan ug sa mga apostoles ug sa mga kadagkuan sa simbahan. Gisugilon nila ang tanang gibuhat sa Dios pinaagi kanila. Apan may mga magtutuo nga sakop sa pundok sa mga Pariseyo nga mitindog ug miingon, kinahanglan gayod nga tulion sila ug patumanon sa balaod ni Moises. Ang mga apostoles ug ang mga kadagkuan sa simbahan nagtigom aron paghusay niining butanga. Human sa taas nga lantugi mitindog si Pedro ug miingon, mga igsuon, nahibalo kamo nga kaniadto gipili ako sa Dios gikan kaninyo aron magwali sa maayong balita ngadto sa mga dili Hudiyo aron makadungog sila niini ug mutuo. Ug ang Dios nga nasayod sa kasing-kasing sa mga tawo mipadayag nga gidawat usab niya ang mga dili Hudiyo pinaagi sa paghatag kanila sa Espiritu Santo sama nga gihatagan kita niya niini. Wala siya'y pinalabi tali kanato ug kanila. Giputli usab niya ang ilang mga kasing-kasing kay mituo naman sila. Busa nganong sulayan man gayud ninyo ang Dios pinaagi sa pagpapasan sa mga tinun-an ug mga palas-anon nga ang atong mga katigulangan ug kita mismo wala makahimo sa pagpasan. Apan nagtuo kita nga pinaagi sa grasya sa Ginoong Hesus, maluwas kita ug mauusab kana ang kahimtang nila. Naghilom ang tibuok pundok samtang namati sila kang Bernabe ug kang Pablo nga nagsugilon sa tanang mga milagro ug mga katingalahan nga gibuhat sa Dios ngadto sa mga dili Hudiyo pinaagi kanila. May the Lord bless the reading and hearing of His word. Sa wala pa ang mga panghitabo sa Kapitulo 15 mga kahigalaan,
Ang mga hagit nga giatubang sa simbahan nagikan pa sa gawa sa simbahan ug kadaghanan gikan sa mga Hudiyo nga naglutos sa simbahan. Apan niining kapitulo 15, ang panagbangi nagikan sa mga miyembro sa sulod sa iglesia mismo ug dili kini gaan nga panagbangi tungod kay naglangkob kini og mga peligro nga pagtulun-an nga direktamenteng nagsupak sa pinakaunod sa Kristohanong pagtulunan nga mao ang kaluwasan tungod sa grasya pinaagi sa pagtuo kang Hesukristo lamang. Kining peligro nga mga pagtulunan, mga kahigalaan nga atong pagatun-an karon makapatambog sa kalag ngadto sa impyerno hangtod sa kahangturan. Mao nga importante gayud kaayo kini nga hatagan nato og atensyon. Kung familiar kamo mga kahigalaan sa sumbingay nga nahasulat sa Mateo kapitulo 13 bersikulo 24 hangtod sa 30, mahitungod sa mga sagbot nga apilpod nga mitubo kauban sa mga trigo. Nahitabo ang maong panagsagol tungod kay samtang nangatulog ang mga trabahante sa umahan, matud pa sa sugilano ni Jesus, ang kaaway misabwag usab og mga sagbot. Kadtong sagbot nga gisabwag gitawag og darnel. Misabwag usab ang kaaway og sagbot nga darnel sa umahan diin gitanom ang mga trigo. And by the way, sumala sa atong pagtuon, ang sagbot nga ginganlag darnel mura pud og trigo og hitsura. So samtang nagtubo ang trigo ug ang darnel, wala nila mabantayi ang kalainan. Ayha ra nila na matikdan niadtong ting-anina. Ang tinuod nga trigo namunga, apan ang darnel nga sagbot wala namunga. Mo kini nahitabo sa sumbingay ni Jesus. Ug gipasabot ni Jesus ang buot ipasabot niadtong sumbingaya. Nga samtang ang mga tinun-an ni Jesus nagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo, ang kaaway usab nagsabwag og mini nga ebanghelyo nga murag tinuod pud paminawon, apan mini gayud di ay. Ug mao kini ang nahitabo sa atong teksto karon sa Buhat kapitulo 15. Samtang ang tinuod nga liso sa ebanghelyo gisabwag sa mga tinuod nga mga sulugoon ni Kristo, si Satanas busy usab sa pagsabwag sa mini nga ebanghelyo nga murag tinuod pud tanawon. Mini nga ebanghelyo nga gisabwag ni Satanas pinaagi sa mga Hudiyo nga nagtudlo nga ang kaluwasan maangkon lamang sa tawo kung siya magpatuli sumala sa kustumbre ni Moises. Kadtong mga tawhana murag mga Kristohanon pud paminawon. Wala dayon mabantayi ang ilang hiwi nga pagtulunan. Nabantayan na lang niadtong nagsugod na sila sa pagpanudlo. Ug sinsiro pud sila sa ilang pagpanudlo. Apan bisag sinsiro sila ug murag tinuod tanawon, murag pud og tinuod paminawon, mini gihapon sila nga Kristohanon tungod kay nagtudlo gihapon sila og doktrina sa kaluwasan nga maangkon sa tawo pinaagi sa maayong buhat. Partikularmente ang pagpatuli sumala sa kustumbre ni Moises. Katong mga tawhana, mga kahigalaan, bisan pa og murag Kristohanon tanawon, dili gayud tinuod nga magtutuo tungod kay wala man sila nagsalig kang Kristo lamang alang sa ilang kaluwasan. Kung atong tun-an ang kasaysayan sa iglesia, kadaghanan sa mga heresies o kining hiwi nga pagtulunan nga makapalaglag sa kalag nagagikan sa sulod sa simbahan mismo. Tungod kay matud pa sa sumbingay ni Kristo, gitugutan man sa Dios nga magdungan sa pagtubo ang darnel nga sagbot ug tinuod nga trigo hangtod sa tingani. Ug mao kini ang hinungdan nganong ang simbahan padayon nga nagproklamar sa mensahe sa ebanghelyo aron malig-on og duro ang pagtuo sa mga kaigsuonan, aron dili sila maanod sa mga balod sa mga hiwi nga pagtulunan. Adunay duha ka bahin ang atong pagpamalandong ning takna sa kahaponon. Una, ang hiwi ug makalaglag nga pagtulunan nga milutaw sa Buhat kapitulo 15. Ug ikaduha, ang pagpakgang sa maong hiwi ug makalaglag nga pagtulunan. Mudangat na kita sa unang punto. Ang hiwi ug makalaglag nga pagtulunan nga milutaw sa Buhat kapitulo 15. Unsa man gayud ang makalaglag nga pagtulunan nga milutaw sa atong teksto?
ug nganong delikado man kaayo ang maong pagtulunan. Ang tubag, gitukod gihapon sa maong pagtulunan ang paril sa panagbingkil tali sa Hudiyo ug mga Hintil nga nahumanang gibungkag ni Hesus unta didto sa krus. Nahumanang gibungkag dito sa krus sumala sa Efeso kapitulo 12 bersikulo 14 hangtod sa 16. Ilang gisangon ang bugat kaayong Hudiyohanon nga yugo ngadto sa liog sa mga Hintil ug praktikal nilang gipalong ang kahayag sa ebanghelyo ug mibalik sila sa ngit-ngit nga anino sa balaod ni Moises. Sumala sa Kolosas kapitulo 2 bersikulo 16 hangtod sa 17. Ilang gitudlo nga kinahanglang ang mga Hintil mahimong mga Hudiyo una aron mahimo siyang tinuod nga Kristohanon. So ang formula nila sa kaluwasan mao kini: pagtuo ngadto kang Kristo plus pagpatuli equals kaluwasan. Seryoso gayud kaayo kadto nga panagbangi sa doktrina, mga kahigalaan. Mao nga gipadala sa simbahan sa Antioquia si Pablo ug si Bernabe ngadto sa mga apostoles ug mga kadagkuan sa simbahan didto sa Jerusalem aron husayon ang maong isyu. Seryoso gayud kadto, mga kahigalaan, tungod kay gihagit man gud sa maong pagtulunan ang patukuranan nga doktrina sa pagtuong Kristohanon. Nga mao ang kaluwasan tungod sa grasya pinaagi sa pagtuo lamang sa dugo, kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo alang sa mga makasasala. Ug atong mamatikdan sa maong panghitabo nga bisan pag si Pablo specific gayud nga giordinahan sa balaang espiritu mismo isip apostoles alang sa mga Hintil, kinahanglan gihapon siyang bukuha sa opisyal nga baruganan sa mga apostoles ug mga kadagkuan sa Jerusalem mahitungod ni adto nga kontrobersya. Tungod kay sa mga mata sa mga yanong mga miyembro sa simbahan, ang orihinal nga mga apostol ang pinal ug katuuhan. Tungod kay ang pagka-apostol ni Pablo ni adtong tungura wala pa kaayo maestablisar sa mga simbahan. Adunay tataw kaayo nga pagpasabot si Matthew Henry, usa ka theologian nga taga Europe, mahitungod sa desisyon sa simbahan sa Antioquia nga gipadala si Pablo ug si Bernabe ngadto sa mga apostoles ug mga elders sa Jerusalem. Ang giingon ni Matthew Henry, dili kay naglibog pagihapon ang simbahan sa Antioquia mahitungod sa hiwi ug makalaglag nga pagtulunan nga milutaw sa ilang taliwala ni adtong tungura. Nakasabot gayud kaayo sila mahitungod sa kagawasan nga gihatag ni Kristo kanila. Apan ilang gipasa ang kaso ngadto sa simbahan sa Jerusalem tungod kay ang mga Hudiyo nga magtutudlo ni adtong maong makalaglag nga pagtulunan gikan man sa Jerusalem ug nagpatuo kadtong mga Hudiyuha nga gisugo sila sa mga apostoles aron itudlo nga kinahanglang matuli ang mga Hintil aron sila maluwas. Mao nga angayan lamang nga ipasa ang maong kaso sa Jerusalem, mahatagan kadto og kasulbaran once and for all. Adunay usa ka butang nga kinahanglan natong mamatikdan mahitungod kang Pablo. Unsa man kini, mga kahigalaan? Bisan pa og si Pablo giordinahan sa Ginoo isip apostoles ngadto sa mga Hintil, wala gihapon siya nagmisyon nga bulag gikan sa iyang sending church nga mao ang simbahan didto sa Antioquia. Ang misyonary, mga kahigalaan, dili gayud independente gikan sa usa ka lokal nga iglesia. Kini tungod kay klaro kaayo nga nagtudlo ang Biblia nga ang local church mao lamang ang balido nga ahensya sa pagpadala og mga misyonaryo ngadto sa nagkalain-laing dapit. Ug diri na sayop ang mga modernong missionary movements nga mga kalihukan sa atong panahon karon. Nagbuhat sila sa misyon nga bulag sa pagdumala sa lokal nga iglesia. Nga wala sila'y tulubagon ngadto sa lokal nga simbahan. Gani na ako'y nabasa sa Facebook sa usa ka self-proclaimed nga missionary. Ang iyang giingon, dili ako loyal sa bisag unsa nga simbahan. Kang Kristo lang ako loyal, dili sa bisag unsa nga simbahan. O, mao ba? Sa unsang paagi nga loyal ang usa ka tawo kang Kristo, mga kahigalaan, apan dili loyal sa iyang lawas nga mao ang iglesia, imposible gayud kaayo kana.
Gani ang usapan nato nga mabantayan dinhi sa atong teksto sa pagbiyahe ni Pablo ug sa iyang mga kauban gikan sa Phoenicia hangtod sa Samaria. Wala gayud siya mupakya sa pagkonektar sa mga simbahan ni adtong mga dapita. May imagine gani nako nga pipila sa mga kaigsuonan ni adtong mga simbahana miuban kanila sa ilang paglahos ngadto sa Jerusalem. Ug mao nga sa pag-abot nilang Pablo sa Jerusalem, giabi-abi sila sa simbahan didto ug sa mga apostoles ug mga elder nga atua didto. Atong basahon ang bersikulo 4, ang giingon diri, sa pag-abot nila sa Jerusalem, gidawat sila sa simbahan ug sa mga apostoles ug sa mga kadagkuan sa simbahan, gisugilo nila ang tanang gibuhat sa Dios pinaagi kanila. Matik din ninyo ang ilang report sa mga kaigsuonan didto. Wala nila gibayaw ang ilang nabuhat, kundili ang gibuhat sa Dios pinaagi kanila. Dili ang ilang kaugalingon ang ilang gibayaw, kundili ang Dios ang ilang gibayaw sa ilang report. Nakita ninyo ang kalainan, mga kahigalaan. Kinahanglang magmatngon kita niining puntuha. Kung magtestimonyo kita kung unsa ang mga nahitabo sa atong mga simbahan, kinahanglang siguraduhon nato nga ang atong testimonyo nakasentro lamang sa Ginoo. Atong basahon ang bersikulo 5, ang gingon diri, apan may mga magtutuo nga sakop sa pundok sa mga Pariseyo nga mitindog ug miingon, kinahanglan gayod nga tulion sila og patumanon sa balaod ni Moises. Adunay kalainan ang giingon sa mga Hudiyo sa bersikulo 1 ug sa mga Hudiyo sa bersikulo 5. Kay sa bersikulo 1, mga kaigsuonan, tungod kay dili man kadto mga tinuod nga Kristohanon, miingon gayud sila nga kinahanglang magpatuli ang mga hintil aron sila maluwas. Apan ang mga Hudiyo sa bersikulo 5 nag-insist lamang nga tulion ang mga hintil, nga tulion lang, walay katarungan nga gihatag. Nagtuo ko nga ang hinungdan ni adto mao nga sama kang Pedro sa kapitulo 10, kadtong mga Hudiyo wala pa gayod makasabot sa kalainan sa daang tugon ug sa bag-ong tugon. Wala pa nila masabti nga sa bag-ong tugon nawala na ang seremonial ug civil nga balaod. Ang nagpabilin ra mao ang 10 Commandments o ang napulo kasugo, ang moral nga balaod sa Ginoo. Well, bisan pa sa misunderstanding nga gilukdulok do gihapon ni adtong mga Hudiyo tinuod gihapon sila nga mga magtutuo. Katong mga Hudiyo sa bersikulo 5. Pero sa bersikulo 1, dili to sila tinuod nga mga magtutuo. Apan tungod kay ang mga Hudiyo nga gihisgutan sa bersikulo 5, tinuod man nga mga magtutuo, nagmaya gayod ang akong kalag alang kanila. Kinsabay maka-imagine be nga ang miyembro sa mga pundok sa mga Pariseyo makabig ngadto kang Kristo ug mahimong kabahin sa simbahan didto sa Jerusalem? Mga Pariseyo kontra biato ni Jesus, pero nakahabig. Tinuod gayod nga ang mensahe sa ebanghelyo mas hait pa kaysa espada nga duha ang sulab, nga bisag ang pinakadaotang makasasala, maluwas gayod kung makapamati niini. Adunay gahom ang balaang espiritu sa pagpahumok sa pinakagahi nga kasing-kasing. Mao nga mubarog kitang maisugon sa pagmantala sa ebanghelyo ngadto sa mga katawhan. Karon, mubalik kita sa isyo. Seryoso gayod kaayo kadtong maong isyo. Kung kinahanglan bang magpasakop ang mga hintil nga Kristohanon sa mga seremonya sa balaod ni Moises, o dili na? Seryoso gayud kaayo kadto, mga kahigalaan. Mao nga ang mga apostoles ug ang mga pastors nag-emergency council meeting aron sulbaron ang maong isyo. Ug lisod gayud kaayo kadtong sulbaron tungod kay kung atong basahon ang mga misunod nga mga bersikulo, init gayud kaayo ang ilang panagdiskurso ug panagdebate mahitungod sa maong isyo. Mudangat na kita sa ikaduhang punto. Giunsa pagpakgang sa mga apostoles ang hiwi ug makalaglag nga pagtulunan. Sa gikaingon ko na, init kaayo ang diskurso nga nahitabo. Ang pinaka-isyu man gud sa ilang council meeting mao kini, dawaton ba ang mga hintil sa Kristohanon nga katilingban sa basihan sa pagtuo lamang o kinahanglan gihapon silang magpatuli
ug magpasakop sa gimando sa balaod ni Moises aron mahimong tinuod ug lehitimo nga mga disipulo ni Kristo. Ug sa makausa pa, makita nato ang dako kaayong papel ni Pedro sa katapusang higayon nga nakarecord diri sa basahon sa mga buhat. Ug mao kini ang pagpasabot ni Apostol Pedro ni adtong tungura. Atong basahon ang bersikulo 7, ang giingon diri. Human sa taas nga lantugi, mitindog si Pedro ug miingon, mga igsuon, nahibalo kamo nga kaniadto gipili ako sa Dios gikan kaninyo aron magwali sa maayong balita ngadto sa mga dili Hudiyo aron makadungog sila niini ug mutuo. So gipahinumduman sila ni Pedro mahitungod sa gipamulong ni Hesus 14 o 15 katuig nga milabay. Kay silang tanan mismo nasayod nga gitahasan ni Kristo si Pedro ni adtong tungura aron ablihan ang pultahan sa ebanghelyo alang sa mga hintil aron madunggan nila ang ebanghelyo alang sa ilang kaluwasan. Ug si Pedro nagpahinumdom kanila sa mga pulong nga giingon ni Kristo 14 or 15 years ago. Ug gipunting ni Pedro kanila ang katumanan niini nga nahitabo didto sa panimalay ni Cornelius sa kapitulo 11. Si Cornelius, kung nahinumduman ninyo mga kahigalaan, mao ang pinakaunang pure-blooded Gentile nga nakabig ngadto kang Kristo. So gipakita ni Pedro kanato diri nga aduna po'y mga higayon nga kinahanglang i-review nato ang mga nahitabo sa kasaysayan aron mapamatud-an ang pulong sa Ginoo. Atong basahon ang bersikulo 8. Ang giingon diri, ug ang Dios nga nasayod sa kasing-kasing sa mga tawo mipadayag nga gidawat usab niya ang mga dili Hudiyo pinaagi sa paghatag kanila sa Espiritu Santo sa mga gihatagan kita niini. Gipahinumduman ni Pedro ang Church Council mahitungod sa nahitabo nga nakarecord sa kapitulo 11 bersikulo 1 hangtod sa 18. Mahitungod sa pagkakabig sa hintil nga si Cornelius ug sa iyang panimalay ug mahitungod sa paghatag usab sa Dios sa balaang espiritu ngadto kanila sumala sa nadawat sa mga Hudiyo. Again, importante gayud kaayo nga i-review nato ang kasaysayan sa paglihok sa Ginoo sa iyang iglesia aron ma-monitor nato ang katumanan sa pulong sa Ginoo. Paminawan ninyo ang bersikulo 9. Ang giingon diri, wala siya'y gipalabi tali kanato ug kanila. Giputli usab niya ang ilang mga kasing-kasing kay mituo naman sila. Ang pagkakabig ni Cornelius ug sa iyang panimalay ug ang misunod dayon nga pagbubo sa balaang espiritu ngadto kanila usa ka lig-on nga pruweba nga wala nay kalainan tali sa mga Hudiyo ug sa mga hintil. Ang duha ka grupo parehong gilimpyuhan na sa Dios sa ilang kasing-kasing pinaagi sa pagtuo kang Kristo. Mao nga ang pangutana ni Pedro sa bersikulo 10, makusganon gayud kaayo. Ang iyang giingon sa bersikulo 10, busa nganong sulayan man gayud ninyo ang Dios pinaagi sa pagpapasan sa mga tinun-an ug mga palasanon nga ang atong mga katigulangan ug kita mismo wala makahimo sa pagpasan. Ang pagsangon di ay sa bugat nga yogo sa mga seremonyas ug mga sibil nga balaod ni Moises ngadto sa liog sa mga disipulo ni Kristo, mao di ay ang paghagit sa Ginoo ug pagsugnod kaniya nga masuko tungod kay gipasalaag man niini ang atong atensyon sa insakto ug igo na nga makaluwas nga grasya ni Kristo pinaagi sa iyang hamili nga dugo nga giula didto sa Kalbaryo. Imbis nga kalinaw ang mabatunan sa mga disipulo pinaagi sa dugo ni Jesus, guilty feeling naman hinuon, guilty na nga pamati ang ilang nabatunan tungod kay dili man gayud nila kayang pasanon ang bugat nga yogo sa balaod ni Moises. Karon atong i-recap ang argumento ni Pedro. Una, giduso ni Pedro ang kamatuoran nga ang Dios nga nasayod sa mga kasing-kasing sa tawo naghatag sa iyang pag-uyon sa mga hintil pinaagi sa paghatag pud sa balaang espiritu ngadto kanila sama sa iyang gibuhat ngadto sa mga Hudiyo. Ikaduha, nahagba na ang paril nga nag-ulang sa mga Hudiyo ug sa mga hintil. Wala nay kalainan ang duha ka grupo or wala nay kalainan sa ilang duha atubangan sa Ginoo karon. Parihong gipasaylo ang mga Hudiyo ug mga hintil
kung sila maghinulsol sa ilang kasalanan ug musalig kang Hesus alang sa kaluwasan. Ikatulo nga argumento ni Pedro, parihong ang mga Hudiyo ug mga Hintil maluwas pinaagi sa grasya ni Kristo. Mao nga ang pagsangon sa yugo sa balaod ni Moises sa liog sa mga Hintil, mao di ay ang pagsugnod sa Dios ngadto sa kasuko. Ug sa katapusan, parihong nagbuhat og milagro ang Dios ngadto sa mga Hudiyo ug sa mga Hintil, ug ilhanan kini nga giuyunan sa Dios nga dawaton sila sa panimalay ni Kristo. Mao kini ang ipasabot sa mystery o tinagong butang nga gihisgutan ni Pablo sa Efeso kapitulo 3. In the sight of God, the Jews and the Gentiles have equal footing in the new covenant. Mudangat na kita sa mga aplikasyon. Alang sa mga magtotoo, kinahanglan kitang magpailob sa kakulang sa kahibalo sa ubang mga Kristohanon, sama sa mga nakarecord sa versikulo 5. Na ay mga sipyat nga bunga sa kakulang sa kahibalo. Mao nga itudlo nato ang kamatuoran nga adunay pagpailob. Apan kinahanglan gayud kitang mubarog alang sa kamatuoran kung adunay mga sakop kunuhay sa panimalay ni Kristo nga nagtudlo og hiwi nga pagtulunan nga makalaglag sa atong kalag. Kung atong tun-an ang kasaysayan, nahitabo ang lalum kaayong pagtuon sa Biblia niadtong mga panahon nga daghang mga mini nga magwalali nga mikalit lang og gutho sulod sa iglesia. Mao nga nahitabo ang Nicene Council, ang Council of Chalcedon, ang Westminster Council ug London Baptist Confession of Faith. Ug daghan pa. Sa atong panahon karon, adunay mga pastors conference nga ginabuhat sa nagkalain-laing dapit aron matabangan ang mga pastors nga mulambo sa ilang kahibalo sa pulong sa Dios. Ang ato lang nga angayng likayan mao ang garbo, tungod kay kung madugangan ang atong kahibalo sa pulong sa Ginoo, adunay tendency nga mahimo kitang hambugiro. Mao nga peligro kaayo kung dili ta magbantay. Alang sa mga kahigalaan, tingali nakapangutana mo, Pastor, unsa may mga example sa mga hiwi nga pagtulunan nga mikuyanap sa atong kapanahunan karon? Daghan gayud kaayo mga kahigalaan. Example, kining pagtulunan nga pagtuo plus bautismo equals kaluwasan. Sipyat kaayo na. Kay dili baya makaluwas ang tubig? Si Kristo ra baya ang makaluwas? Gani ang kriminal nga giluwas ni Kristo didto sa krus, wala baya to mabautismuhi? Mao nga wala gayoy labot sa formula sa kaluwasan ang bautismo. Kinahanglan gihapon nato kining buhaton kay gisugo man kini sa Ginoo. Pero sa atong pagbuhat niini, kinahanglang masabtan nato nga wala gayud ni labot sa atong kaluwasan ang bautismo. Ang atong kaluwasan pinaagi lamang sa grasya sa Ginoo nga atong madawat pinaagi sa pagtuo kang Hesukristo, ingon nga atong bugtong Dios og manluluwas. Unsa pa? Adunay mga grupo nga nagtudlo nga ang hostiya o kalawat makalimpyo kuno sa atong kalag. Mga kahigalaan, harina ra kana. Wala na'y magic. Dili gayud ka na makaluwas. Superstitious kaayo na kung ato ka nang gituuhan nga adunay magic na nga makalimpyo sa atong kalag. Apan nganong gina-observe man gihapon nato ang balaang panihapon. Again, sama sa bautismo, adunay gisimbolo ang balaang panihapon. Nagpahinumdom nato kini mahitungod sa iyang kamatayon didto sa cross ug sa iyang pagkabanhaw nga maoy basihan sa atong kaluwasan. Do this in remembrance of me, matud pa ni Kristo. Dili na nato pakapinan pa ang rason. Ug ang pinaka-common nga sipyat mao ang doktrina nga pagtuo plus maayong buhat equals kaluwasan. Uy mga kahigalaan, klaro kaayo ang Biblia nga nagaingon nga ang atong kaluwasan dili pinaagi sa maayong buhat aron walay makapasigarbo niini. Ang bili sa atong maayong buhat at tubangan sa Ginoo dinug ang panapton lamang. Mao nga dili gayud kana makaluwas kanato. Apan nganong kinahanglan man kitang mubuhat og maayo? Well, sama sa bautismo ug sa balaang panihapon, mubuhat kita og maayo isip bunga sa atong kaluwasan. Buti pasabot, nagbuhat kitag maayo dili aron maluwas kundili tungod kay luwas na kita. Hinaot nga nabuksan ang inyong mga mata sa kamatuoran, mga kahigalaan.
Salig kang Kristo lamang alang sa imong kaluwasan. Paghinulsol sa imong mga sala ug dangup kaniya alang sa imong kaluwasan. Amen. Hangtod din hilang kita taman sa atong pagtuon karong taknaa tungod kay wala na kitay oras pa. Ako kamong padayon nga giimbitar sa pagpaminaw niining atong programa sa matag Sabado, alas 4 hangtod sa alas 4:30 sa hapon dinhi sa Radyo Bibo. Daghang salamat. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.